welcome sa atong panimbahon din sa Metro Davao ni usang panimbahon. Giabi-abi namo tanan nga mga nag-participate ug nagsunod nining atong buntagong pagsimba nga binisaya o Cebuano. Kung asa man ikaw karon nahimutang naba sa imong opisina, higdaanan, sa sala, sa Pilipinas, sa gawas sa nasod, uban ni kami sa pagsimba sa Ginoo diha sa Espiritu kinakamatuoran. Gari kamo katawan sa Dios bisan taliwala sa atong kalisdanan. Dahil kunta ang Ginoo kay siya ang atong
langit nung amahan. Ngari ka mo uban ang talipayog kasiguruhan kay ang Dios aniya uban kanato pinaagi sa Espiritu Santo. Balaan, balaan, balaan ang atong Dios nga makagagahom sa tanan. Siya mao nga atong Dios kaniadto karon ug sa umaabot. Himno sa pagdaig atong awiton balaan, balaan. Magampot ta. Mana mo nga ana sa mga langit, ikaw ang mong ginagday, mong gipasalamatan. Wala rason o Diyos nga dili kami maghahatag, di kanimo pagday, pagpasalamat tungod kay gila ka na mo nga ikaw ang Ginoo nga mo'y nagagiya, naghatag sa pagproteksyon sa among mga kinabuhi. Salamat niining adlaw nga imo kaming gihiusa o imo kaming hatagan sa imuhang provision alang sa amo ang kinabuhi. Dalayon gayud ikaw Ginoo kay sa among matag hangyo diha kanimo ang imong igdulungog imo gayong gihatag kanamo usan ini nga kabuntagon ikaw ang gihangyo pinagi sa maganumala sa imong mensahe ng kabuntagon nga ikaw maghatag og langit no nga kaalam. Kung bisan naman ka lang o Diyos ng mga katawhan na manimati niini, inaot ikaw sa maghahatag ni Ana nga panalangin. Ang tanan amahan, amo kayong nalisalib diya kanimo kay kawa kung dili kami utugyan sa mga kinabuhi kanimo sa
Daghan kayong salamat sa imong pagahimuon sa matag usa nga mga kinabuhi. Mao kini ang among mga pag-ampo, among gisalig itugyan, di lamang sa ngalan ni Jesus nga magbugtong na manluluwas. Amen. Ang pagbasa pinagdal diha sa sulat sa Ecclesiastes Kapitulo 3, 1 hangtod sa 8, kumulog sa tanan ko sa 11 nga lingkod. Ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. May panahon sa pagkatao o panahon sa pagkamatay. May panahon sa pagtanong o panahon sa pag-ikot. May panahon sa pagpatay o panahon sa pag-ayo. May panahon sa pagbuba o panahon usab sa pagtuto. May panahon sa kagulanan o panahon sa kalikay. May panahon sa pagpangutan o panahon sa pagsayaw. May panahon sa pagsalibay o mga bato o panahon sa paghapon o mga bato. May panahon sa pagkakus o panahon usab sa dili pagkakus. May panahon sa pagpamita o panahon sa pagwala. May panahon sa pagtigom o panahon sa pagkusikusi. May panahon sa paggisik o panahon sa pagtapak. May panahon sa paghilom o panahon sa pagsulti. May panahon sa ugma o panahon sa kasilan. May panahon sa gubat o panahon sa kalinaw. Nagtakda siya gustong panahon alang sa tanang butang. Gihatagan kita niya kaikag pagsusi sa may tabok sa malabo ng panahon. Apan wala kita niya hatagi katagbawan o higpit ng pagsabot sa iyang ibuhat. Kumana ang Diyos at panalangin sa iyang mga puno.
nagauluhan. Pabiling na matinun-anong tinugyanan diha sa pagtuo o pag-alagad ni Kristo. Taliwala ni panahon sa pandemya. Sa atong mga kaigsunan nga ana sa kasikbit nga dapit, mga kaigsunan na Nimuyo, Luzon, Visayas, Mindanao, bisan pa sa atong mga higala, paryente, kauman sa iglesia, nga ana ang ginabuhi, gawas ni nasod sa Pilipinas, maadyong buntag, kanatong tanan. Niningatag na at usap ng itimbaya ang iglesia sa UCCB Shanghai, di ako, mga ilahang pastor, nini nga Domingo, nagasaulog sa iyahang ika-30th founding anniversary. Dalay ko ng Diyos sa iyang padayon at panalangin sa kinabuhi o ministeryo sa iglesia. Ato kanunay na gidasig ang iglesia nga magpabiling matinud-anong tinugyanan diha sa pagtuo o pag-alagad ni Kristo bisan pa nining panahon sa pandemya. Salamat sa atong dinapit na mamulong Mrs. Eli Quiñones, nining ato nining ika-30th anniversary sa Shanghai. Dalay ko ng imuhang kinabuhi. Mga igsoon, hapit na duha ka tuig ang pandemya. Kasagaran na nato, daghan ang mga kasinatian na nakapatayog sa atong pagtuo o pag-alagad kang Kristo. Posible, daghan ang usab ka nato ang wala na himong matinud-anon. Diha sa ato ang pagtuo o pagpangalagad kang Kristo. Nining atong pagpamalandong karon adunay tulo ka mga punto ang atong pamalandungan binasis atong tema. Nagingon, una, magpabiling matinud-anong tinugyanan ni Kristo niining panahon sa pandemya. Unsa man ang kinaiya sa usa ka maayong tinugyanan? Ang usa ka maayong tinugyanan anaa kaniya ang usa ka kinaiya sa pagpalambo sa tanan nga gipiyal kaniya. Ang usa ka maayong tinugyanan kasaligan sa gagmay ug dagkong mga butang. Matod pa sa Mateo 25:23, maayo, buutan ka o matinumanon na sulugon, kay kasaligan ka man sa diyotay, piyalan ko sa ikaw sa daghan. Ang usa ka maayong tinugyanan, kahibalo mo manage sa tanan nga anaa kaniya. Kung saan ang ipiyal kaniya, kahibalo siya nga magpalambo niya. Ug ang usa ka maayong tinugyanan, anaa kaniya, ang usa ka kinaiya sa pagkamabinang kayo. Muna siya karakter sa usa ka maayong tinugyanan, magbantay sa unsay naa saya, kahibalo siya nga manage ni anak tanan. Apan kumusta ang iglesia? Usap, kumusta kita? Daghan sa atong mga kaiglesiyahanan ang nag-cancel sa ilang face-to-face nga pagsimba. O mas ipili ang online nga pagsimba. Daghan usab ng mga simbahan ang migasto dagko alang sa mga gadgets aron mapaabot ngadto sa tagsa-tagsa ka panimalay ang mensahe sa Dios pinaagi sa online nga pagsimba. Apan kumusta ang atong ministry ingon nga simbahan? Nakatabang ba kita sa mga tao nga tinuod kayo na biktima niining pandemya? Nabatay
lain sa tumang kagutom sa daghang problema. Matod pa sa Mateo 24:45 hangtod sa 46. Busa kinsa man ang buutan o malamon ng sinugon, kantong gipiyalan sa agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugon aron paghatag kanila og pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan niya itong sulugon nga makaplagan sa iyang agalon nga natuman ini sa paghiulit niya. Igsuon. Nahimo batang usa ka matinud-anon nga piniyalan sa Dios nga kung atong tanawon daghang mga resources apan nagpakabutan at makabumulaman kita, wala na nangita og mga tao nga atong tabangan aron mahlikawas diha sa ilahang problema, diha sa ilahang kagutom. Hingon nga iglesia, anak kay dakong responsibilidad aron makita kanato ang tinuod nga pagkamatinud-anong tinugyanan ni Kristo. Pinangagi sa atong padayon nga pagpaambit sa mensahe mahitungod sa gugma ni Kristo ngadto sa katawhan. Panusaon nato na sige kag mensahe anang gugma ni Kristo apan daghang katawhan ang nagputoy ang iyan. Pinakamaayo nga buhaton kung magdala pa sa mensahe mahitungod sa gugma ni Kristo ngadto sa katawhan, atong ubanan usab sa atong pagpaambit sa tanan nga anaa usab kita. Daghan ang mga resources atong i-share. Bisa sa hinagmay lamang kanabang naay mga tao nga makalikawas sa kagutom bisan sunod lamang sa usapatan. Dakot na kainan kahimuan diha sa katawhan. Mga igsoon, kumusta man usap ang atong financial aspeto sa iglesia. Nasayag kita nga daghan ang nawalan sa trabaho, gambuban, ginagmay na lang ang madawat pag-abot sa sweldo. Nahimo pa ba kita matinud-anon sa paghatag sa atong ikapulo ngadto sa Ginoo? Rason nga atong iglesia magalihok sa iyahang ministry. Naay mga simbahan nga akong nadunggan nga nabalaka kung walay face-to-face na pagsimba tungod kay walay offering, walay pangbayad sa tanan nga bayronon. Ato ba dahil apilon o gasto ang dili na ato ha? Mga igsuon, bisan unsa pa ang mudangat kanato nga kalisod, pabilin kitang matinud-anong tinugyanan ni Kristo, pinaagi sa atong pagpadayag, sa atong pagtabang, paggahin, o panahon, resources, alang ngadto sa katawhan. O kung dili na gani atua, di na ito nalagiton. I-set aside na ito na siya para sa simbahan na siya at undan ko sa simbahan. Ikaduha, magpabiling matinud-anon sa pagtuo ni Kristo niining panahon sa pandemya. Daghan ka nato ang gitay o gikusog-kusog sa mga pagsunay. Klase-klase ang ato ang
na engkwentro. Klase-klase ang ato ang nahibala. Matagkaroon ko niya sa akong kinabuhi. Daghan na gani ang mga nabiktima ni COVID-19 nga ang pamilya niyon. Nganong kami paman na manungkay ang mga dautang tao, nganong dili paman sila. Grabe ang pagpuyog, pagtayog sa atong taksa-taksa na pagtuo, kung unsa o asa kayo kita, taman sa atong kalikod o pagkamatinunanon sa atong pagtuo ng Kristo. Panluyon ini tanan. Sukol di panunduman kita sa pagpabiling matinunanon sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Luyo sa mga masakit na kasunitian. Atong hinumduman kanunay, dili gayon kita pasagdan o biyaan sa Ginoo. Kanunay nga anaa siya, uban ka na kung ato pa, more than 24/7. Ang ato lamang buhaton, mawang pagbaton sa matinunanong pagtuo o pag-ampo sa kanunay kaniya. Kung si Job, wala muluwag sa iyang pagtuo sa Ginoo, sa iyang isinati, ang tumang kasubok, kasakit, o kapait, kung atong tan-awon o basahon ng iyang libro, arang gayon kasakit sa iyang kasinatian. Apan wala siya mulunga sa iyang pagtuo sa Ginoo. Hinuon na pabilin siya nagbalikon o nagmapinumanon niini. Kita po karon, gipahinumduman kita, dili ang COVID-19 mao'y makakalupag sa atong lingkod na pagtuo sa Ginoo. Kung dili, mao kini siya ang makapasamot sa atong pagkamatinud-anon diha sa atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Ato lang gayon kanunay nga isilsin sa atong taksa-taksa kahuna-huna ang pagsalig sa Ginoo. Luyo niining tanan ang Dios adunay plano alang sa iyang katawan. Matod sa Hebreo 11:1. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Pinaagi sa pagtuo bisan og nagginupos na nalaya na ang matres pantungod sa pagkamatinud-anon ng pagtuo ng anak. Kita usap mga igsoon. Kung maghiusa kita, magmatinumanon kita sa atong pagtuo, pag-ampo sa Ginoo, si COVID-19, yan nga atong nakatukan. Si COVID-19, yan ang mawagtan sa ato ang kiliran, likuran, bisan asa pananayaran. Kung atong hinusahon ang atong likod na pagtuo o pag-ampo nga ito sa inyo. Ikatulo o katapusan, magpabiling sa pag-alagad ni Kristo niining panahon sa pandemya. Ang simbahan gitayog, ang tao gihandlok ni COVID-19 sunod sa pila ka bulan, walay face-to-face. Puno na as online pagsimba. Bisan ang mga pagtuon online. Nahadlok na mo adto sa simbahan, apan makita nato nga nag-out of town. Nagaligo. Sakay-sakay sa dapur o sa jet ski. Picture-picture sa mga nindot tayo na dati. Pero inon yung simba, dili, kay nakakasi ko. Mas handlog na balihay ang simbahan kaysa mga beach resort. Na kinainhan nga libro, kalugay sa kinugikuha na siya. Sa kasagsagan sa COVID, usa ka pastor ng hangyo,
Bawal ang senior citizen, mga bata na mga sa simbahan. Panghangyo kayo siya. Narinitan siya pugnay sa pagsimba. Iyalan daw hangyoon ang chikwet na iyahang magihan. Hindi man daw siya maantog mall. Maantog man daw siya simbahan o magpadayag sa iyang pagpasalamat sa Ginoo. Igsuod, ingani bang nato ang kinaiya? Nga mas malipay ta nga makaadto sa simbahan kaysa mga dapit nga atong atuan aron sa Panginoon. Daghan ta kanato ang anay susama ni ini nga kinaiya. Nga adunay kahangawa sa iyang pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Nga mas malipay nga na ang iyang presensya sunod sa iglesia. Daghan ang taang matanda na makaambong. Nga mas piliyo na ito, upunahan na ito ang pag-antos sa simbahan kaysa pagsuwi-suwi. Igsuon, hindi nga taknak ipahinumduman kita. Nga magpabiling matinun-anon sa kanunay, kita sa atong mga kinabuhi. Tungkol kay kanunay siyang naglingkod na nato. Kanunay siyang naghatag sa iyang proteksyon. Gikan sa dili, maayo na kasinatihan. Kanunay ang nato ang hinumduman. Kita sa atong tagsatag sa Panginoon. Kung wala ang iyang pag-uban ng pagbantay na nato, wala na tayo nagnakan. Ang salamat sa Diyos tungod kay iyahang ipasinati ka nato ang iyahang pagkamatinud-anon mao nga ato usab na ibalik nato kaniya ang atong pagkamatinud-anon diha sa atong pagtuo, diha sa atong pag-alagad, ug diha sa atong pagkatuluyan. Ang atong teksto nga gibasa Ecclesiastes 3 chapter verse 1 to 8 ug 11. Kanunay lamang natin kinimalugong panahon sa vigil service. Wa pa ko kalungog na nainagwali ani panahon sa simba. Domingo ang pagsimba. Nasayod gayon kita unsa kapait ang atong nasinati pag-abot ni COVID-19. Daghang mga trabaho ang wala natapos, daghang mga kinabuhi ang nakalas, daghang katawhan ang naglisod tungod sa bayronon, daghang katawhan ang nawalan sa pagkaon, nahugno ang atong ekonomiya tungod sa atong pagpaningkamot, na atong mabatukan ang crisis nga atong nasinati na atay itawag social distancing na maoy nakapahinay sa atong pagsimba. Nahadlok ta tungod kay adlaw-adlaw nakadungog ta ang balita o makadungog ta ang ambulansya nga nagkuha sa positive sa COVID. Nahadlok ta tungod kay nakadungog ta na ay namatay. Hadlok ta kay naanatay mga membro, mga pastor na nahimong biktima ni namatay. Kami maguhay lang nag-isolate tungod kay naay minor symptoms na among nasinati. Grabe kalisod, grabe kapait, grabe kasakit ang imong bation. Naay kahiubos tungod kay kanabang paminaw nimo, ibiyaan ka. Kanabang paminaw nimo nga murag kahadlukan ka sa mga tao na nagkahibalong na nakapay minor symptoms sa COVID-19. Kung minasayon, kung nakapay nagdala na mo sa ilang mga pag-ampo, alam sa mga kaiman. Panuyon yan ang tanan, padayon mi na naghupot sa pagkamatinud-anon sa among
pagtuo ato sa Dios, ingon na iyang tinugyanan. Padayon na mong ihugdan ang iyahang pulong diha sa tagsa kinabuhi. Amo na ang gibuhat. Amo kitugyan ang among kaugalingon ngadto niya. Patinud-anon ka o Diyos sa mga tao na patinud-anon na kanimo. Amo kitugyan na kanimo, among kinabuhi. Kung imong buhaon, wala ni mahimo. Ay imong pagbuhat ng natuman. Hadlok ni. Asa na mo ang mga bata kung panahon na i-quarantine na itaksa-taksa. Ano ba? Asan sila ibutang? Kaya lahikon mo gini. Pero grasya sa Diyos, iyahang itubag ang among mga hangin o pangamuyo, yan po kaniya. Ang Ecclesiastes na atong gibasa, teksto ng pahinumdum ka nato, ingon ng mga tinud-anong piniyalan, sa pagbaton o taas ng pasensya, nahutay ang sakripisyo. Di nasayad kita, daghan ka nato ang walay kasiguruhan tungod sa atong kakulangon. Itila lamang ang medyo ingon nato na bintaha tungod sa ilang daghang salapit. Pan magamit pa di ay ilang salapit kung muabot na kanila ang trahedya sama sa COVID-19. Dili pinaka-importante mao magmatinud-anon ngadto sa Ginoo. Kaya ang Ginoo mao'y unang ipadayan sa iyahang pagkamatinud-anon dinhi nato. Kung hiingon ta nga matinud-anon tinugyanan atong tan-awon ug hatagan og pagtagad kung saan nato pagtubag ang walay kinutubang gugma sa Dios alang ka nato pinaagi sa atong pag-atiman sa tanan na iyahang isalig ka nato. Mahimot ang mga maayong tinugyanan sa mga panahon nga iyahang gisalig ka nato sa matag kahigayunan nga iyahang ipiyang gisalig ka nato. Nahimo batang matinud-anon sa panahon nga iyahang ipiyang gisalig ka nato. Ato bang gigamit diha sa kaayuhan ang matag panahon nga iyahang ihatag ka nato o usahay kung may nag-ingon. Instead na naa sa church, panahon sa Domingo, naglakwat sa ta. Nagluling hayaw. Bisan pa rin panahon sa pandemya. Wala nato tagay o pagtagad. Wala nato hatagi o pili ang matag panahon na iyahang ihatag ka nato. Matag bulmaton, dahil importansya. Matag kaptangan, matag resources na iyang bibigyan ka nato. Wala nato hatagi o importansya. Labaw sa tanan, pinta sa ating pagkakas. I-take for granted na nato ang iyahang ipakiambil o ibigyan ka nato. Mga igsuon, kining tanan, atong paningkamutan, atong bawigon, nga mamahimo kitang maayong tinugyanan sa matag panahon nga iyang iyang ka nato. Bisan sa kasabot, bisan sa kahadlok, bisan sa kabalaka, mamahimo tang responsable niya na kadunay atong ipadayan ang atong pagkatiman o pagmatutok sa mga katawhan nga mas nanginahanglan aron mahimaya nato ang Ginoo. Kining COVID-19 daghan ang atong ang gisinati, daghan ang atong gibati, kahadlok, kabalaka, samot ang atong pamunahuna.
apan kung kahibaluta nga mo dumala sa ato ang nasinati na panahon. Nasayod kita na hindi mo padayon na maghatag na nato sa pag-iyak. Ato lamang buhaton sa kanunay sa panahon nga moabot ka nato kalisod kamatay sa manining na panahon kita usa ka maayong responsable sa pagtubag niini. Kung moabot ang kalisod kahibaluta nga mo respond niini. Mga igsoon, kanunay na itong hinumduman, padayon ng Diyos, nagpahinumdum ka na ito, nga sa kanunay, magpabilin kitang matinuanon, diha sa atong pagtuo, diha sa atong pag-alagad, diha sa atong pagkatinugyan. Amen. Kanimo Diyos nga labing gamhanan tag-iya sa kinabuhi, magbubuhat, magsasangkap, manunubos, among sustainer nga paluyo, nagapaibabaw, nagapalibot kanunay sa among kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong kaayo, sa imong grasya, nga kanunay uban ka na bisan usahay, doon na kami mga kakulian. Nining panahuna sa among pagsaulog, sa among pagsimba, among giubanan ang UCCP Shanghai sa ilang ika-30 nga kasaulugan sa pagtungkol sa ilang iglesia. Salamat o Diyos sa mga alagad nimo nga nagpugas sa mga maayong binhi. Bisan pa ang nagbisibis kung hangtod nga karon ang imong lawas, ang UCCP Shanghai may tubo, may lambo, nakatindog na o gani ready na to face the world. Salamat Lord nga imo pang dasigon ang mga kasimbahanan ng mga pastor na makatukod na usab o mga bagong outreaches, makadani og mga tao diha kang Kristo o makalpalapnag sa maayong balita. Ingon nga maay among main mission dinhi sa kalibutan. Salamat Ginoo nga imong lig-unon kining iglesia, mga opisyalis aron ilang lumalahan ug ilang gayong dalgon kauban sa ilang pastor ang tanang membro paingon ngadto sa imong gingharian dili sa ubang dapit. Salamat o Diyos nga ikaw mag-atiman kanila, mag-supply sa ilang panginahanglan, magatabang kanila, o magagamit kanila sa tanang matang alam sa pagtuman sa imong misyon dinhi sa kalibutan. Aniya kami nagasimba kanimo sa iniusang panimbahon. Gidala namo ang tanan ng mga nagaparticipate niini, nagauban niini, nagasunod niini, ug nagasimba kanimo dinhi sa pinasahit nga pagsimba. Uban ni Ginoo ang imong katawhan nga karon uban sa pagsimba. Padayon ngadto sa ilang mga panimalay kasing-kasing ang madaugon ug ang panalangin nga imong gisaad sa imong katawhan. Bisan pa ang mga nagasaulog sa ilang adlaw nga tawhan, sa ilang mga wedding anniversary, ang mga nag-offer mga pasalamat diha kanimo tungod sa mga kadaugan, bisan pa sa mga kapangkiyasan o balatian na ilang nasinati. Salamat Ginoo, bisan pa nga nabati na namo ang kaluag sa mga guidelines sa IETF regarding sa pandemic o sa COVID-19. Padayon lang ta, kami musunod na ngadto sa normal, dili sa bagong normal nga abnormal. Salamat o Diyos nga mudaog na gayon kami sa COVID-19. Mapahawa na siya. Mulampos ang among gobyerno
in the leadership of our President Rodrigo Duterte nga malampuson gayon ang mga gihimo nila alang sa pagdaog namo niining pandemya. Salamat Ginoo sa mga pangulong pastor, mga pangulong laiko o bisan pa sa mga membro sa mga kasimbahanan dinhi sulod ug gawas sa Davao City, sa Pilipinas, ug sa bisan asang suok sa kalibutan nga nagauban kanamo sa among pagsimba. Dungga ang among pangaliyab, nasayod kami ug nagatuo nga ikaw ang Dios nga anaa sa tanan, nasayod sa tanan, nakabati sa tanan ug mubati sa tanan. Busa o Dios, basahan nga among naunang kasing-kasing ug tubaga ang among mga panginahanglan. Na kami sa balatian, ayuha kami. Kung nami problema sa among trabahoan, tabangin kami. Kung doon nami problema sa relasyon sa panagtiayon, relasyon sa panag-igsuon sa pamilya, sa amo ang silingan, sa trabahoan, sa bisan asa. Ayuha among mga relasyon nga nangaguba Ginoo. Sa mga ikaw mianhi aron mabalik ang among relasyon diha kanimo. Mapasiguli unta kami ngadto sa usag-usag ug nganha kanimo aron maandam sa imong pagbalik ug sa pag-abot nimo aron hukman ang mga buhi ng mga minatay. Palig-una kining hiniusang panimbahon ug hinaot makadayon gayud kami, makaabot kami bisan pa sa labing suok nga dapit sa kalibutan aron ang imong pulong ug ang pagsimba makita ug maubanan nila ug kami sa hiniusang panimbahon magasimba kanimo sa espiritu kamatuoran dili sa naong ug naong kundi diha sa espiritu. Amahan nga balaan among gitugyan ug gisalig ang tanan namong ang panginahanglan diha lamang sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Ang Hebrewhanon 13:15 hangtod sa 16. Pusay mo ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Jesus mao kini ang halad sa pagdayon gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo o pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Paghalad sa ikapulo, pasalamat o ubang halad. O nga atong mga halad atong iabot ngadto sa atong mga tagsa-tagsa kagsimbahanan kundi kita ni membro.
kining halad ya kanimo o Dios uban sa pag-ila nga ikaw ang Dios nga tinubdan sa tanan. Magapasalamat kami Ginoo kay ikaw ang Ginoo nga nagaandam sa among gikinahanglan. Salamat sa kaalam nga imong gihatag kanamo aron kami magkataplag sa amo ang gikinahanglan sa matag adlaw. Apan ikaw gayon ang among gila nga Dios nga maoy nag-andam ining tanan. Panalangini kining halad namo Ginoo uban sa amo ang pag-ampo nga ang tagsa-tagsa ka mga tao nga imong gitugyanan ini sa pagpahimutan ikaw sa mga panalangin ug mahimo kining among galamiton o Dios uban sa pagbuhat namo sibo sa imong kabubuton aron usab ikaw malipay. Mao kini ang among mga pagpasalamat sa kanunay among gisalig ug gitugyan dalam sa ngalan ni Jesus. Alang sa atong mga pahibalo, atong gikalipay nga ang UCCP Shanghai nagasaulog sa ilang ika-30th anniversary sa kasaulugan sa ilahang katukod ingon nga iglesia dinhi sa Matina, Playa, Davao City. Nanguluhan sa ilang Pastor Boy Hilot ug sa ilang council chair, Mr. Beltran Morillo. Malipayon kita nga ilang abi-abi ug nag-apil sa atong hiniusang panimbahon dinhi sa pagsaulog nila sa ilang founding anniversary. Atong ipahibalo pod nga ang UCCP Shanghai sa Daughter Church sa Matina UCCP 30 years ago. It's a product kini sa kaprodukto sa UCM CWA nga Evangelistic Crusade nga gihimo dinhi sa Matina, Playa. Unya human ni adto natukod kini UCCP Shanghai. Ug karon na sila sa ika-30 nga katuigan. Maglaunta nga sa uban pang panahon ang UCCP makatukod na punta og laing Daughter Church kay murag ihunong nga rabata o ebanghelyo. So sa sa atong encourage sa mga nagsubaybay sa atong pagsimba, magtinabangay kita sa pag-ampo na magpadayon ang ministeryo sa atong Ginoo. Salamatan nato bisan ang atong mga musician. Salamat po sa mga talento ug bisan pa ang atong technician si Pastor Winsel Diholde maoy kuan jud ani expert ani si John Baluka local technician sa UCCP Shanghai. Doon na pa'y padayon ang atong recording. Bisan o naglisod ta, wala naman tayo recording, pero naarag hapoy na record. So, katong mga gusto mo apil, tulong mo sa oras kayo, patakasugod o tarong. Pero nag-record me. Pero what pa tayo recording? Ano na siya ka simple. Salamat sa mga sponsor. Sponsor nato sa paniud to. Human sa ato ang recording sa atong pagsimba din sa iniusang panimbahon. Daghang mga nag-celebrate sa ilang birthday. Doon na ang Christmas po. Atong i-remind atong mga kaigsunan nga doon na ang Christmas celebration. Niluag-luag na po ang atong mga protocol sa IETF, ang Davao City na nasa category 2. Dili na, wala na itong MECQ, dili kanang numbering na po. So luag-luag na yun. Pasalamat sa Ginoo nga doon na mga pisina, trabahoan, uban pa nga nga abli. Bisa na ang saman, luag-luag na po. Kaluoy sa Ginoo, mabalik na kita dito sa ato ang pagsimba. Mga igsuon, padayon ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo sa bisan unsang kahimtang nato. Padayon ang COVID-19 or dili, padayon ta nga mag-alagad sa Ginoo.
Magamputan. Tinuod kayo ng Diyos na diha sa inyong panahon ay atay andam na talaga sa mga butan alam ka naman. Salamat sa natapos na mo nga buluhaton. Salamat nga ang imong pulong mamahimong panalangin diha sa katawhan nga nanimatik pinaagi ni online na worship kung itugot o Diyos nga ang imong pulong mamahimo nila gabayan diha sa ilang padayon pagpaningkamot sa ilang pagpangalagad nga lahat kanimo. Itugot o Diyos nga matagusa mamahimo mo sa kamaayo patilon-alon ng ilugyanan diha sa ako ang pagtuo o pagpangalagad ng lahat kanimo. Salamat o Diyos sa imong padayon na paglingkod ka namo paghatag ka namo sa kadasig sa pagbarog luyo ni kasinatian sa pandemya. Salamat ikaw padayon na maghatag sa imuhang pagpanalangin sa matag sa kanamo pinaagi sa imuhang pag-iway sa tanang matang sa katalagman bisan pa niining COVID-19. Dalaykod ka o Diyos diha sa matag sa ng mga kinabuhi. Akong itugyan na kanimo ang imong katawhan naaman sa ilang matag sa kapanimalay naaman sa trabuhuan bisan asa sila nalapit karon o Diyos. Niining bagko masimana diin sila magapanita. Salamat o Diyos nga kanunay ipasinati ngadto kanila ang imong pagsangkap. Salamat o Diyos nga imong sa kanunay ipasinati ngadto kanila ang imong proteksyon labaw sa tanan. Salamat o Diyos. Ikaw ang panalangin sa tatag panginabuhian na imuhang itiyal ngadto kanina trabaho man o negosyo. Tugyan mo nga kanimo ang tanan niini nga na uban sa amo ang padayon pagpangamuyo nga kanimo sa kanunay ang imong pagkamatinud-anon amo kaniya nga may gahom sa pagbantay kanato o dili kita mapukan ang gahom pagkahanagdon ng otoridad mana nga nato gikan karon hangtod sa kahangturan sa ngalan sa Mahal sa Anak sa Dios sa Espiritu Santo. Amen.
sa